Tara mga kabanat, humanag pasalamat ang pagkaon. Muna nga nangaon na may mga idol. Oo. Apaw. Banat na. Wala niya mong sudan mga idol. Pinubre ra gud. Wala itong uban oh. Oh. Banat po sila dia. Kung igsoon dako kay gungit. Lami kayo. Nara ko mga idol akong bawan. Wala kaon ta. Kaon ta mga kabanat. Sige. Imaha balik-balik lang. Kulang cook, kulang sige. Atong sansawan mga idol. Suka ang pinakurat. Crispy kaya mong lechon bili mga idol. Na, nobi ko na cook na to. Sarap. Buwes dahon no? Kaya manok dia. Ay, mag-init day daan. Ngapay manok dia Bisaya. Ngapan ihaw. Pagi ko ni madam. Tay, la huma pa daw tay. Lapay lang manok. Ibang Chicken joy nga giluto sa kong igsoon mga idol. Sa birthday. Ako mo. Labay day. Lamig kayo. Palit sa mga lechon bili crispy nila. Nahumot. Manay birthday nga. Kami rin tanan nga nagluto. Nakurat din. Manay ako manghod. Birthday mga idol. Ulay. Rasul, emo na yung trust na sa tabaw. Classmate, wako'y classmate ka or? Sa tabaw dahil. Kaya ka ho? Wako'y amigo. Dalo mo ka. Kaya mo invite. Pwede mag-amigo-amigo sa trabaho. Magkaling mo. Bantog na, wala yung mga biscuit. Oh, di ko mag-amigo-amigo sa trabaho kay way amigo Sarap. kay diri. Wala, handa ko. Amigo, maestra man yung tagiyan mo. Project diyan. Apa yung nasunod ay? Gantang si Miming. Tanga ka. As in man ang kaon. Mayong adlaw ninyong tanan mga idol. God bless you all og siyempre amping kanunay. Ay mga idol. Na. Atol na. Mga ako manghod mga idol. Nangayog suka. Kung nagluto sa Kinjoy. Yes. Dami. Ay, gabirtiyan. Ga-birthday mo igluto. Regards ko sa mga followers dara ha. Hindi may masulti nimo sa mga supporter nako. Regards ko sa mga followers dara. Regards daw mga kabanat. Salamat sa inyong suporta mga idol. Unta dili mo pulan og suporta nako. Kita diyan. Resort o Bisan ako ang video sa pinubre. Kay favorite mo gina akong pinubre, mao po'y kinabuhi nako. Usay magpaambot mo yun ani kaning na mga birthday ba kasi yun. Umi ay. Lagi mo nagpinakurat ko.
Ang kong ba? Wala man. Nagpalit pa. Suso man yung bisita mo. Kaya magkwenta ko. Sarap na ginako mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.